Hinaot mga igsuon nga sa atong pagtabang sa atong mga kaigsuonan, makahatag usab kita og kahayag sa ilang mga gihambin nga mga problema. Sa ingon usab, maabli usab ang atong mga buta nga mga mata sa kanindot sa grasya nga maangko nato sa panahon nga mutabang kita sa mga igsuon nato nga nagkinahanglan. Diha lamang sa mata sa atong pagtuo, mahimamat nato ang tiunay nga pagkatawo ni Kristo nga gipadayag diha sa kabus ug nagkinahanglan natong mga kaigsuonan. Oksang buhay, kumusta mga igsoon? Maayong adlaw. Mga igsoon, aniya na usab kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ako di ay si Ninyo Tamayo, usa ka pre-deacon sa atong Archdiocese sa Sugbo. Karong adlaw, uban ni ako ninyo pagpamalandong sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 35 ngadto sa 43. Ang atong ebanghelyo nag-asoy mahitungod sa usa ka buta nga buot makakita. Misinggit siya sa makusog, "Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in taon ako." Apan, ikasab-an hinuon siya sa mga tao, "Pero bilib kay ko atong buta, kay wala gihapon siya kabsi ug pagtuo." Hinunua, mikusog hinuon siya pagsinggit, "Kaliwat ni David, kaluy-i in taon ako." Nadungog kini ni Jesus ug gipangutana siya, "Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo?" Mitubag siya, "Sir, gusto unta kong makakita pag-usab." Ug ingnan siya ni Jesus, "Makakita ka, ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo." Human siya naayo, misunod siya kang Jesus ug nagpasalamat sa Dios. Mga igsoon, unsa may kalambigitan niini sa atong kinabuhi? Tutulo ka mga punto. Una, pagkamakanunayon diha sa pagtuo. Nabati nato nga mituwaw sa makusog nga tingog ang buta aron lamang mabati siya ni Jesus. Bisan gikasab-an siya sa mga tao, nagpadayon gihapon siya. Hagit usab kini kanato mga igsoon nga dili gayud kita mulunga sa pagtuwaw sa atong mga pag-ampo o pangaliya ngadto sa Ginoo. Hangtod kini iyang dunggon. Ang atong pagtuwaw timaan kini sa atong hugot nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Ikaduha mga igsoon, paghimamat kang Jesus sa matag yano nga adlaw sa atong kinabuhi. Sa Jesus, mihimamat sa buta bisan pa man sa kagahog o sa bagang panon sa mga tao. Hagit kini nato nga mangita sa dagway sa Dios panahon sa atong paglakaw sa mga kadalanan sa atong dakbayan o magpadulong kita sa atong tagsa-tagsa ka mga buluhatan o tulonghaan diha sa atong mga pag-ampo ug pagpamalandong. Pagduaw nato sa atong suod nga mga higala, pagtabang sa mga kabus, pag-amuma nato sa atong mga ginikanan. Sa maong paagi, mahimamat nato si Jesus kanila. Kay matud pa ni Santa Teresa sa Calcutta, seeing and adoring the presence of Jesus, especially in the lowly appearance of bread and in the distressing disguise of the poor. Ikatulo mga igsoon, hagit sa pagkamaluluyon. Gitawag kita sa pagsunod sa panig-ingnan ni Jesus sa pagtabang sa mga kaigsuonan nato nga nagkinahanglan. Ug dili magpakabuta-bungol ngadto kanila. Mutabang gayud kita kutob sa atong makaya. Kay matud pa sa liriko sa kanta nga buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha, ug way pulos ang hayag sa atong mga mata, kun sa kasing-kasing magpabilin tang buta. Hinaot mga igsuon nga sa atong pagtabang sa atong mga kaigsuonan, makahatag usab kita og kahayag sa ilang mga gihambin nga mga problema. Sa ingon usab, maabli usab ang atong mga buta nga mga mata sa kanindot sa grasya nga maangko nato sa panahon nga mutabang kita sa mga igsuon nato nga nagkinahanglan. Diha lamang sa mata sa atong pagtuo, mahimamat nato ang tiunay nga pagkatawo ni Kristo nga gipadayag diha sa kabus ug nagkinahanglan natong mga kaigsuonan. Mga igsuon,
Daghang salamat. Magkita na usab kita ugma ug hinaot dili kita magpakabuta. Amen.